Ay sos, nanapod ni si Colonel, mangilad na pud ni. Di lagi madugay ka na yan tin, mabuslot nagmagabaan. Hapon naman wa man gyapon dangagi diri sa giana na surkatanan. Kabalo na to sila na diri ko mag atang-atang magkay katong agi adlaw. Diri man ko dagag-dagpan. Pero paabot gyapon ko, naagi ni mo labay diri, naagi masipyat maagi diri surkat. O tara. Hoy, unsa? Ikaw man na John. Oh. Ayaw na ta, Kernel. Mangutong, nasad ka? Kumplito na ganito, no? Wala akong info, no? Oh? Sumay ko na ni mo. Kumplito ko, napag lisensya. Pakit undi ka. Nakong lisensya, oh. Oh. Tanawa. Nakong lisensya, oh. Dara, oh. Napay national ID. Kumplito na tanan. Saan may kailangan ni mo? Oh. Saan may kailangan ni mo? Kumplito na ko. Napag yung helmet. Saan may kailangan ni mo? Napay sad mirror. Kumplito na tanan. Oh, grabe. Saan may kailangan ni mo, di ay? Dito na, Jun ba? Nangandam ginagtaman ba? Sa may iba'y reason ako niya? Naana po. Ayaw na kong katika. Kana mga ingan na nga style na gani. Di na magsilbi sa mua. Atay, wag yun. Iba'y reason Jun, no? O sige na. Dito na lang. Dito na. Kay, kumplito man ka. Oh. Anya, matas ako, Kernel. Putik kamay. Kabalo nila sila sa kong tirada, da. Pero sige lang, masig. Napanay maagi din ron, kwarta-kwarta pa ko ani. Paabot lang yun ko. Uya, hapon naman. Parang mangisnak sa tingali ko. Lah, kalimot kong helmet da. Sagdi lang, diraram po ko sa unahan. Yung si Pastor niya. Pastor! Pastor! Oy, mayong hapon dira sa mga Kernel. Oh, manghapon Pastor. Oh, wala kay helmet Pastor. Oh, wala pod kay side mirror. Ay, Kernel, diraram ko sa unahan. Palit na kong snack ba? Aw, wala mo ka na helmet Pastor. Dakpon gyapon ta ka oy. Kernel ay pag-anak Kernel. Sukatanan maning dalana ay pagpanakop diri pod. Aw, nanginabuhi ra po ko Pastor. Nanginabuhi ka na mga Kernel. Una nakakita ra bang taas Kernel? Kiatay ni Pastor. Kernel, nakakita ra ba yung taas sa ato ang tanan, mga binuhatan na to diri sa ubos? Ay, di pag nga Matay Pastor, paluluoy man ka Pastor. Oy, sige na lang Pastor. Dili na ta kadakpon, sige na. Kaluyan ka, Kernel. Salamat kay Pastor, salamat kay Pastor. Oh, sige Pastor, ingat Pastor ha. Ano, paglimit na. Kurang po diri Kernel. Sige, salamat kay Pastor. Naisahan niyo ko sa mga wali ni Pastor ba. Ay sos, nanapod ni si Colonel, mangilad na pud ni. Di lagi madugay ka na yan tin, mabuslot nagmagabaan. Awa. Oh, napo ni isa na naalagi helmet. Wa man po'y motor. Parahon ko ni be. Usa man, Kernel? Oh, nganong wala man kay motor? Violation man na. Usay violation. Wala mo kay motor, nagbaktas ramang ko. Sa balaod karon, o mag-helmet ka nya, wala kay motor, dakpan gyapon ka. Ha? Ano ba day no? Mauna na karon, nag-update na ron ng LTO. Bawal na mag-helmet nya, walay motor. Oh, lisensya ni mo, lisensya. Wala mo ko'y lisensya, Kernel. Pero, nako nga ani. Uy, ATM. Oh, itiim niya. Mudawat ko na, be, amin na be. Mula ni hatag ng masakwa. Mudawat mo inane, okay ra ni. Pa-love yun na lang taka. Di na ako nilista ang imong violation diri Ako na ni reason Oh, ibili na ni sakwa. Okay na. Tiwas nagbaktas dito ka. Salamat, Kernel. Sige, ampeg Perino. Naladug ko'y kwarta. Bright ta gini Perino. Timso. Gikuha ang ATM ni Kernel, pero walay pigod. Dilito niya ma-withdraw. Utik ba, utik! Awara, naisahan na pun siyang Perino. Tagam!